Ay, maayong udto, gabi. Nakapalit og chowking. Si Buboy, ang orig, ang bisdak orig. Ano eh, palit na ko. Ilami akong sudan ron. Ang dali na, kuhan, i-prepare na rin. Ako ang Habibi. Means, ano siya? Sige. Pag kuhan na, kuhan kay mga una ta. Ano ang tubig arwa. Arwa nga tubig. Ano siya? Chowking. Ano to, dani? Ano ba ni? Chowking. Mag-chowking ko karon. Okay? Wa ko ka luto niya. Di op yapon. Sama ni, mo ba ni siya? Mo din siya. Ang chowking. Ang chowking. Ini siya chowking. Ay, kana rin ha. Wala na siya. Ano siya mga sudan di tanaw na ko ang sani siya sa sudan ni. Grabe putos eh. Hindi ko siguro na ipakaon. Ang oras diri karon is wala. Pag alas 3 na. Muna siya paniud to. Pamahaw paniud to. Dana panihapon. Kasi soda ng isa is ano ni? Tanga pa daw niktik. Pastilan. Oh. Manok. Manok. Kari kanon na mo ni color kanon nila dire. Kana isa, asa isa dani? Ay. Nga nira. Sama ni. Kanon. Barbecue, chicken Q. Ang tawag na chicken Q. Kay manok man, dili siya barbecue. Nga. Kare isa. Ni ang isudan ko ni ron. Muna siya, manok. Atay sa manok. Kasing-kasing sa manok. Manok na kasing-kasing. Sige, muna niya akong sudan ha. Kahapon, mga tira-tira karon ipalit yun ko. Muna siya ang kuhan. Kani hinatag sa di sa akong roommate nga ni duty. Muna siya ang kanuno na ko karon. Daghang salamat. Please like and subscribe my YouTube channel. Muna siya ang kinabuhi sa usa ka OFW. Si Buboy, the Orig Bisdak. Bye-bye!